GMA Network ni pagawas og statement kalabot sa report nga nag-close kini og mga regional stations sa Cagayan de Oro, Bacolod ug sa laing duha ka mga syudad ni adtong Biyernes. Sa migawas nga report sa Sunstar Cagayan de Oro, matud pa nga ni adtong Biyernes nag-close og mga regional offices ang GMA7 Network ug nag-lay off og di mo minus gatosan ka mga reporters, video cameramen ug drivers. Apan sa usa ka statement, ang GMA Network ni pagawas og statement kagahapon nga wala sila gisirad-an nga bisan unsang regional station. Tanang regional stations walay labot ang Cebu, Iloilo, Davao ug Dagupan kay magpabiling satellite selling stations. Apan bisan pa man nga gi-cancel ang ubang mga regional programs sa buntag ug hapon, matud sa network nga ang mga afternoon news programs sa Cebu, Iloilo, Davao ug Dagupan kay magpabilin ug mas paligunon. Sa usa ka mensahe nga gipadala sa GMA7 Network ngadto sa mga regional stations niini sa miaging semana, matud pa nga ang network nagpahigayon og streamlining o pagpahapsay sa ilang mga programa ug mga empleyado aron mas paligunon ang operasyon sa network. Kasagaran sa mga empleyado sa GMA7 Regional Office nagpabiling hilom kalabot sa ilang termination tungod kay duna pa sila final meeting kauban sa management nga ipahigayon karong Miyerkules.